Ngayong adlaw mga kapobre, nasuwayan na gyud nako na maghimaw og cruise chips gamit ang balani sa saging perteng pagkalamiha. Ug karon day mga kapobre, makita ninyo og unsa kagamit ang saging gikan sa punuan, padulong sa puso, padulong sa bunga. Ug sa unang panahon mga kapobre, atong gamit sa balani kay laog ra sa tuang baboy, di ba? Pero karon mga kapobre, gisuwayan ako tungod kay nakita po nako ni diri sa Facebook nga nagluto sila og balani, ingon ana gipugan lang then gipirito ning ana ako pong gisuwayan. Kanila lagi pong curious ta mga kapobre. Ug sila pa, unsaon na to pagkabalo, unsaon na to pagkatilaw, ug dili na to suwayan. Mas nindot man gyud tong kita pod makahatag mismo og review. Ako ning gisuwayan mga kapobre kay kabalo ko nga dili jud siya makahilo, dili pud siya maunsa kay ngano. Nakatry man mi sa una nga kanang ubod sa saging. So, nya part ra man siya sa saging. So dili kita maunsa mo to. Gitry nako karong adlaw para ipakita ninyo mga kapobre og makahatag og review o basin dai gusto mo sulay pero nindot jud siya himuong pulutan. Mas nindot pud siya mga kapobre nga dili crispy fry inyong gamiton. Ang katon na lang harina na kanang pagtipid lang ba. Ako ni tag-on kasaging mga kapobre. Gusto din ako i-shout out si Ma'am Ason og si Sir Noel. Salamat kayo. Og diri na ta nga part mga kapobre, magkuha ta sa pinakapunuan sa ilaw mga kapobre. Ayun ang sa ibabaw. Gingana nako pagputol mga kapobre kay para dili siya mabunog inig ka hulog sa saging ba. Ingon ana mo magtaga og saging. Tips na gikan sa taga bukid. Diha ako nagkaliso diri mga kapobre kay kini sila duger gid ako ni giingnan nga paanhion karon pa niabot late jud permi maopay masuko ko. Langayan kay ka, langayan kay ka. Bada kayo mo. Tabang. Tabang nga. Tabang. Tabang. Ay, Ginoo ko. Hoy, naabot lagi mo. Ilam dia gaya lang naon nimo kay. Dugayan ninyo. Dugay. Dugay. Hubog naman po ka. Ay, yun o. Pare ni inyong bukid ay. Dugay ka nangabot. Banabanaon po nga. Humanatag luto. Ilam dia ay. Ay, nakaon na rito. O gibuak jud na ako na mga kapobre katundalan nako kabantay mo nga murag pungol sa kuan, pungol sa saging. Mao na siya mga kapobre ako nang gina-separate ang kanang pwede nato maluto nga atong matry lagi atong crispy lagi nga balani sa saging o kana gipanitan ako siya mga kapobre kay gahi jud na siya nga part man. Paniti jud ninyo side by side. Back to back mga kapobre o ingon na lang pag slice dayon pwede ra ni siya nipison para mas dali siya maluto pero ang akong advice mga kapobre ayo lang mo paggamit og crispy fry kay murag siya parat-parat ra ang katulang harina butang ag paminta gamay ya kamo nay bahala mo timpla og unsay naayon sa inyong baba nga inyong magustuhan ba o mana siya mga kapobre din pagkahuman gibutangan ako siya asin para mamastugas pa jud ang iyang tubig-tubig diri sa balani mga kapobre pero ako pwede siyang hugasan na yung pugan usa itusno diha sa crispy fry mga kapobre ug mao na ni ang wala nako damha nga pinakagwapa nga result sa balani sa saging mga kapobre. Ito ting negosyo day. Ano man? Ano ka tong kangkong chips? Kana imo ha kay? Cross. Kayo kaya lang jud siya mga kapobre hantod nga mga ani siya color mo brown na siya. Grabe kalami mga kapobre nanatay pang snacks pang hapon pang pulutan with tuba. Init ay. Init ka. Humi. Pwede siya masudaan. Humi dong. Humi ka. True? Lagi. No, lami dong no. Noy, dili. Hay. Kaya. Nga, lami. Lamay ini kayo. Lami init kayo. Sa inyo mga kapobre, pero nipisa lang siya pagkat. Ayaw lang siya dako